Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ang Dios atong langitong Amahan, kinsa mibanhaw kang Hesukristo gikan sa kamatayon. Dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan kitang tanan. Dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Mga kaigsunan, nagatigom kita karon dinhi aron sa pagampo alang sa atong inahan nga si Nanay Lumin kansang lawas na mahulay nining dapita. Siya mihalin lagi ka nining kinabuhi ngadto sa kinabuhi uban sa atong Ginoong Hesus nga namatay ug nabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Magampo kita nga ang Dios moabi-abi kaniya uban sa tanang mga santos dito sa langit. Aron maandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios uban sa atong paghalad ug mga pagampo alang sa atong inahan kang Nanay Lumin, maginulsulo na kita sa atong mga sala. Mangayo kita pasaylo sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, o kaninyong mga igsoon, kay nakalapas na kukuyamot, sa una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong sala, busa na manguyo ako kang Santa Maria Kanunay Birhen, sa tanang mga hilog mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron inyo akong giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasaylukon ng atong mga sala, ug dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman. Hatagi kami kagawasan sa Espiritu o kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong gipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihug maglingkod. Ang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam nga maoy nagpurma sa tanan nga ania sa kalibutan, mauman ang akong magtutudlo. Ang espiritu sa kaalam masinabtanon o balaan. Usaras siya sa kinaiyahan apan nagapadayag sa iyang kaugalingon sa daghan nga mga paagi. Dili kini siya binuhat sa bisan unsang butang nga material, ug nagalihok kini nga may kagawasan. Kini matinaw, malimpyo, ug masaligon, ug dili kini kapasipadan. Mahigugmaon kini sa maayo. Mahait kini ug dili mabuntog. Maluluyon ug higala sa mga tawo. Kasaligan kini ug dili kaduha-duhaan ug walay kabalaka. Aduna kini gahom sa tanang mga butang ug nakakita sa tanan. Midaot kini sa tanang espiritu nga
masinabuton o putli. Bisan unsa ka delikado ang iyang kahimtang. Ang kaalam naglihok na mas masayon kaysa paglihok mismo. Putli siya kaayo ug mulakbas siya sa tanang mga butang. Siya maoy usa ka gininhawa sa kahom sa Dios. Usa ka tubod nga putli ug masanag sa himaya nagikan sa labing makagagahom. Walay bisan unsa nga may buling na makayuhot sa pagsulod ngadto sa kaalam. Hulagway siya sa kahayag nga walay kinutuban. Usa ka hingpit nga salamin sa kalihukan o kaayo sa Dios. Bisan kun ang kaalam magabuhat nga siya rang usa, makabuhat siya bisan unsa. Maghimo siya sa tanang nga bag-o, bisan kun siya mismo dili mag-usab-usab. Gikan sa tanang kaliwatan nagasulod siya sa mga kalag sa balaan nga mga tao ug naghimo kanila nga mga higala o propeta sa Dios. Wala nay mas gihigugma ang Dios kaysa mga tao nga sulod sa kaalam. Ang kaalam mas matahom pa kaysa adlaw ug sa tanang mga kabituonan. Mas maayo siya kaysa kahayag mismo. Tungod kay ang gabii magsugod man kanunay sa adlaw. Apan ang daotan dili gayud makabuntok sa kaalam. Ang iyang dakong gahom nag-abot ngadto sa tanang bahin sa kalibutan. Ug nagpahimutang siya sa tanan diha sa kapuslanan nga kahusay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Ang imong pulong o Ginoo nagalungkad sa kahangturan, malig-on sama sa kalangitan. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Latas sa tanang kaliwatan, nagalungkad ang imong kamatuoran. Gitukod mo ang kalibutan ug nagabarog kini nga malig-on. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Sumala sa imong mga gimbutan, nagabarog sila nga malig-on. Ang tanang mga butang nagaalagad kanimo. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag o kahayag, nagahatag o kasayuran sa tawo ngayano. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Padanaga ang imong nawong nganhi sa imong sulugoon, o tudloi ako sa imong kasuguan. Ang imong pulong malungkaron sa kahangturan, Ginoo. Palihog manindog alang sa paglayag sa paglinyo. Ang pulong mo, Ginoo, nagdanag ka namo. Ikaw man ang tuburan sa among kinabuhi. Agagaw tudloy kami sa
gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw kita, O Ginoo. May mga Parisiyo nga nangutana kang Hesus kung kanus-a maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga iyang makita. Walay makaingon nga ani ara o ato ara. Kay ang paghari sa Dios aniya sulod ninyo. Unyang ingon siya sa mga tinunan, muabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao. Apan dili gayud kamo makakita nini. Adunay daghang mga mingon, ato dito o di ara diri. Apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi nini. Ingon nga ang kilat mo kilab tadlas sa kalangitan. Gikan sa kabahin nini dito sa pikas nga bahin. Mausabon niya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan una sa tanan, kinahanglan mag-anto siya pag-ayo ug unya isalikway siya sa mga tao nga magpuyo ining panahona karon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog maglingkod. Sa makadiyot no, mugahin tag pipilang minuto alang sa to pamalandong o sharing. Okay, so kahit sa siguro to no, murag tulo ka minuto ra siguro. Okay, ato na i-open. Pinsa muna. Kanina ang unang pagbasa sa Kaalam ni Solomon, chapter 7, 22 hangtod sa 8 ug 1. Ang atong Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 17, 20 to 25. Sabay mo na. Ito sigurong ulay na bot. Joke ba? Itong una ginabot. Ang naulahi, wala mga kakuan. Kung ato nga naman awak kadungog sa binasa. Mas mayo gitong una, kanang nagit kumplito ba? Sa first reading, Salmo o Ebanghelyo. Ngawa eh. Di mo ngawa. Ihatag ninyo sa kuwata na. Kuwa na. Magyatagon man ko. Di man ko yung kuwa na lagi dito na. Okay, so may buntag sa itong kanan, no? So karong adlaw sa pasiuna ganina. So karong ging adlaw sa pagkamatay ni Nanay Lumen. So November 13, duha na katuig no? 2023 man. Duha. 23, 24, 25. So dali lang no? Dali lang ang luto. Dali ra kayang panahon ba? Ang binakog ka na isa pa lang katuig. So, duha na giday karon. So siguro kung atong
balikan ang kinabuhi ni Nanay Lumin. So sa pasyon ako ganina nga siya gyud ang kita mang tanan gihatagan o kaalam usahay diya sa atong kinabuhi. Dalo kay taba. Dili ginato i-share ang atong kaalam. Kung atong tanawon ang kinabuhi ni Nanay Lumin, isip sa kitang sulugoon sa barangay kung kuwan man siya. Sa ganito. BNS. Sulugoon sa barangay. So, ilong isa sa nutrisyon. So, sa iyang kaalam, iyang gamit pa o iyang halan sa barangay, dili na sa barangay sa akong sikiki. So, gani, mahinumdum ko ba na usahay mag-rosary, memorize niya. Hindi ba? Ako, isa mo sana kung sige na mo kuhan sa ministeryo. Hindi, bulokon man, hindi memorize. Magsulot mo kuhan sa guide. Terus na ilumin ba? Kuhan ko nga, kapit sa o kanang nabitang talent na ako'y kaalam nga sa sige niya o pagpalagad. So, kahit di kayo yung kuhan nila, iyang pangunaw na ba? Hindi siya malimot. Kaya nagot, for example, sa kanang rosary. So, siya, di na siya magamit yung guide, memorize na sa kanang ministeryo. Nainumdum ikaw mo sa kung nga pa Sister Banzi exam niya. Pinaragayin na tubag na ko, kaya wak magiko memorize sa ning misteryo. Memorize mo ba, 5 ka misteryo. Katong sa ka misteryo na mo ba yung 5. Hindi memorize pa. So siguro, kung ato sigurong balikan ang iyang kinabuhi sa buhay pa siya, nindot kay Bano, tungod kay wala siya nagdalo. Siya ang talent, siya ang alam, iyang i-share sa barangay. Sa katawan ba? So nindot kayo tagaan na to o importansya nga ang kaalam naman na to sa matag-usa. Sa mga wala gud nato gihatagan sa Ginoo na. Pero usahay, di lang ipantay ba? Luman na gyud ang Ginoo kay kung kita patanan nga bright kayo, wala na. Wala giingon nga ako, di naman masugo kay puros man mga bright. Inumdog kita muna ka ng bright kayo, daghang kisa galibay ba? Kaya ako nakuha sa mua kaya kung magulang, marang-arang ito, kung suguon sa kong mama, ako yung lawas mo ba? Dito daghang kay pasangil, daghang kay siya galibay ba? So, kana siguro, bright di kay siya. Okay. Daghang magay sa kuwan, kanang rason. So, siguro kung atong tanahon, ang kaalam ni Solomon, kitang tanan, so nang pagbasa, kitang tanan, naagini, sa pagkataon na to, pero nagkalanlain lang ba? Kaya na yung sa nakod kita nga ako, mangkon ko nga, murag hinahinakod. Di na yung buko eh. Ang buko, di magidaw na kaanaran na ba? Di na nakakuan. Murag magsiga na lang mata. Hinahina yun siya. So siguro kung atong tanahon sa atong sarili, sa atong tagsatag sa kagalingon, lindot kayo ta, kung natay kaalam, nga ato kong gamiton, kung atong ihalat, kung atong ialagad bitaw. So, lindot tayo kung naakini sama sa Nanay Lumin sa una nga diin ihapong ihatag o gigamit na iyang kaalam. So napuslan kita ko na ako tayo kaalam niya wala na ito gigamit lagi ngayon nga busy good niyo o bigay panahon. So kita magod ang kabisi ang panahon na mo gina kung ako lang tagaan o bigayon nga nalibahid na to ang atong panahon sa busy ka ita. Ita kabalo mo, di ba? Wala. So kana siguro, nagpahinumdum ka na ito nga kita mang tanan. Wala may nga ako lang kay kapag pareho servisyo. Kitang tanan, i-challenge sa Ginoo nga iatagan tao kaalam nga diin ta kini atong magamit o ma-share nato sa uban. So gani, diya sa itong Ebanghelyo nga diin ang gingharian sa Diyos. So kung gingon ako ganina nga yun sa mga ito pagpangandam ang labi na kitang paghari sa Diyos. Labi na karon kuha na kayo ba? Kung mutanaw ta sa itong panahon karon kung atong observe ta sa panahon, kuya ko na kayo. No? Ay ang katalagman, makita na ito social media, grabe. Kaya yung bitaw ta nga hapit na gyud. Mahumano, hapit na gyud ang paghari sa Diyos. So,
siguro di lang siguro kang hadlok kay kung ligo na nga itong pagtuo nato kaniya bisan nun sa pay may tabo sa sa pay nga mabot sa itong kinabuhi problema o mga kasakit dili gyud ka maluya. So siguro siguro ang pinaka-importante kung sa pagsaulog karon sa paghandom sa pagkamatay ni Nanay Lumi. Kitang tanan unta dili unta tadalo labi na gyud sa kung unsa man ang gihatag sa Ginoo kanato mga talent o kana. So napunta no nga diha sa tong pagkinabuhi karon maningkamot kung dili lang sa mga material nga butang dili espirituhanon po ni Espiritu sa kinabuhi nga muna pinaka-importante na atong pangandaman sa atong pagsakad sa kakugalingon. So hinapunta kini nga adlaw nagpahinumdum ka nato diya sa atong pagsakad sa kakugalingon kung unsa man ang atong angay himuon diya sa atong kinabuhi. So malandong ta sa atong kaugalingon o kaha na balaka baka kita labi na gyud sa mga encounter ato nga pagsulay sa kinabuhi. So, diya po sa atong tagsatag sa kakugalingon pamalandungan nato kini o maminaw ta sa gandam nato nga awit alang sa tundugang pagpamalandong. Magampo kita uban sa kinatibuk-ang pagsalig sa Ginoo sa kinabuhi, insang nagapaabot kanato sa utlanan sa dalan sa kinabuhi. Sa matag pagampo kita mingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan
makakanayong mag-andam sa katawhan sa pagsugat ni Kristo, inigbalik niya. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, dungga kami. nga sa ilang pagsalig alang sa hustisya, ug kalinaw ang mga Kristohano muhiusa sa tanang katawhan diha sa pagtuo o paglaom ug muandam kanila alang sa pag-abot ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, dungga kami. nga ang mga makalilisang pag-panghitabo nga mahimo sa kinaiyahan ug tawhanong pagtampalas dili makabagbag kanato o makapahuwayong sa atong pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, dungga kami. nga ang mga masakiton mudawat kang Hesus diha sa ilang mga kasing-kasing ug makita kaniya diha sa ilang mga pagsulay. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, dungga kami. nga ang mga pag-ampo, intensyon ug mga pagpasalamat nga dunggon ug hatagan sa katumanan niini kung kini nahiiyon sa kabuton sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, dungga kami. nga ang mga nangamatay, ilabi na ang kalag ni Lula Filomena, nga unta makatagamtam sa walay katapusang kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, dungga kami. ug diha sa hilo mag-ampo kita alang sa atong mga personal na katuyuan. Mag-ampo kita sa Ginoo, Ginoo, dungga kami. Langit ng Amahan, lulikaw kanunay kanamo, labaw kang nasayod sa mong panginahanglan. Tabangi kami na makanunayong makamatikod sa imong presensya, karon og sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ipakita ang timaan sa itong panaginig sunay. Yes, kalinaw. Palihong maglingkod alang sa pagkulikta. Ayon kami mag-alala.
kagang panahon sa mga anak. Signan sila yung mensahe. Boy no, mayo muto ka na tong tanan. Sa una-una dahil nagpasalamat ko sa atong kabag sa mga kway o sa tanan nga nadiri karon ako maigsoon kay naagid mo ning duyog sa pag-celebrate sa ikaduha nga tuig sa kamatayon sa among inahan. So usbon ako, salamat yun kayo kay kabalo ko matag usa ka nato busy gyud sa ato ang mga trabaho pero sa inyong gipakita kanamo murag di pa na kayo ni anak nga at least wala gyud nawala ang inyuhang gibate alang kanamo ug nanghinaot ko nga kanang nga mga pagbati ninyo nga dool sa akong mga dughan na dili gid mawala madala na at hatod sa ikapilang generasyon. Kaya mo man na naandan ko na to sa itong mga ginikanan. Madala na to, kung naghinaot ko nga, magpadayo na. O again, salamat yun kayo. Yan, di tayo muli ha. Okay. Wala. Si Usteng. Galit. Sige. So, salamat po no sa pagkanunayon nga pagsuporta dili lang sa katilingban, dili po sa kuha, dili sa labi na gyud kining paghandom na to no sa kamatayon ni Nanay Lumin. So, kuya dili gid ako malimtan. Dili gini mawala sa akong kana bitaw ako yang mga pahimangno sa una sabi na kang Tatay Marcos o tanong ginako niyo daton ko na ako sa kapatayo na ilang ka pagpahinomdom o nang pabalon bitaw nga before sila nawala kabalon naman siguro yun nga ningon siya nga Doy at imanagin na Doy ha imanagin ninyo ang simbahan kalaka ito siya nga murag nagkahugno ko na ba? So, kana bitaw mga kaayo nga ilang gilid. So, diligid ko na ako malimtan kay first gina ko mugi na akong first gina ko nga ari sa Cebu gidalagi ko din sa akong asawa. Tingin ko na ba mo nga relate ko kung sa kinabuhi nila niya. So, dili ko lagi do ako matukngan ang ilahang kuan kay lahi mabutan. So, siguro sa ilahang bilin siguro mapadayon nun ko diligin ako kalimtan o tanon ko din ako sa balunon ba so kana siguro ang pinaka-nindot na hili nila bitaw nga mga ayuhan mga pagtulunan ato kong magkagamiton ato kong sabi na yun akong ialagad ko sa katawan so sumunod ako sa pamilya kaya salamat no inyo pong pag-ibita dan kalimot niya ako kay nagbigay tagyo na una niya tuwig yan na yung sahay na tumakuanan kamo kay ilit maging malintan kay mga anak ko so kalimot to bago ko ini ni Ate Elizabeth atong kuan o ko hinumlong pero wala pud ka tuig karon so usban ako daghang salamat sa tanan nga karon dinhi so siguro maningkamot ang tanong sa atong kinabuhi prepare ta o maandam ta nga kinabuhi nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Kana lang siguro palihog manindog padayon ta. Magampo kita magagagahong Dios ug Amahan ugot ang among pagtuo ngay mong anak kinsa namatay sa krus una mong gibanhaw gikan sa mga patay aron siya maguna sa tanan itugot nga pinagi ning misteryo ang imong sulugoon nga si Nanay Lumin kinsa mipanaw na natos kapulayan ni Kristo makaambit unta sa mga kalipay sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug karon atong itugyan atong igsuon sa atong labaw nga makagagahom.
imong mga kamot amahan, ang among karong igsoon itugyan. Bawata siya sa paraiso, malaumon kami, O Ginoo. Salamat sa imong kaayog ugma, nga imong gipakita sa buhi pa siya. Igula kami sa pagtuo, piusa kami, O Ginoo. Sa imong mga kamot amahan, ang among karong igsoon itugyan. Gawata siya sa paraiso, malaumon kami, O Ginoo. Salamat sa imong kaayog ugma, nga imong gipakita sa buhi pa siya. Iguna kami sa pagtuo, piusa kami, O Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag sa mga igsoon o Ginoo ang atong tubag, ug ang walay pagkapalo nga kahayag ipadan-ag nganha kaniya. Mupahulay unta siya sa kalinaw kitang tanan. Amen. Hinaot unta ngayang kalag ug ang kalag sa tanang nangamatay. Pinasikad sa kaluoy sa Ginoo. Mupahulay sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Amen. Hinaot unta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoo Hesukristo. Manalangin ug muhupay kanato ug sa dakong kaghop mupahid sa matag luha sa atong mga mata. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos natong pagsaulog sa pulong sa Dios uban sa itong paghandom sa pagkamatay ni Nanay Lumin atong dadton ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.